Good evening. So, atong sugdan ang atong Catholic education. So, padayon kita sa atong lecture series bahin sa confession. Okay? Ang title karon sa atong lecture mao Thank God for Confession. Salamat sa Dios sa kumpisal. Pasalamat ta. Ang usa ka dili Katoliko, ubang mga laing tinuuhan, ang kanunay gid nilang isulti, di gyud ko makadawat sa kumpisal. Bisan pa gani ubang mga Katoliko, na ako yung mga kaila moingon, Katoliko ko Brad, Katoliko ko, pero dili ko mutuo bahin sa kumpisal. Sukad pa sa una, wag yung ko kapangkumpisal, basag usang ano man, di ko mutuo sa kumpisal. Kay nganong ako mang isulti ang akong sala sa pare. Nga kaning pare, tao ra. Kay kung makasala ko, manoy kasagaran ni sulti sa ubang mga tinuhan. Kung makasala ako sa Ginoo, ako nang isulti diretso sa Ginoo. Ako nang isulti diretso sa Ginoo sa tago, secret. O kang Ginoo magapasaylo kanako. Okay. So, dili na ko kinanglan mosulti sa tao. Tao ra na sila nga ano ako mas lang sultian sa akong mga sala. Okay. Now, kana nga panultihon nindot paminawon. Murag sakto o murag reasonable. Kay yung sakto to, no? Kung makasalata nga nung isulti, dili naman lang nato isulti sa Ginoo diretso. Tapos nga nung isulti pa man sa tao. Paminawon ni mo, murag sakto. Pero ang iyang sayop, ang kadaghan sa sayop, niini nga panultihon, sama sa kadaghanon sa bangag, sa fishnet. Kita na mag-fishnet, no? Ang bangag niya, ang kadaghanon sa sayop niini, yan ang kadaghan. Una sa tanan, ang pangutana, dili kung unsay atong gusto nga pinaagi nga atong sala mapasaylo. Dili na mao'y pangutana kung unsay pinakanindot nga pamaagi. Okay? Kung unsay sayon para nato. Kung unsay mas epektibo. Dili na mao'y pangutana. Ang pangutana mga igsoon, unsay gusto nga pamaagi sa Ginoo. Mao na pinakapangutana diha. Unsa ang gusto sa Dios? Unsay kabubuton sa Dios? Mao na kanunay ang atong pangutanon. Sa pagpasaylo og sala, unsa may pinaagi nga gusto sa Dios? Dili pwede nga kitay magbuot. Unsa nga pinaagi? O kung sa may gisulti sa Biblia, gisulti sa Biblia dito sa James, kung kamo na ay mga sala, isulti ninyo sa mga presbyter, isulti ninyo sa pare, mo na gisulti sa Bible. Kung sa may sulti sa Ginoo, pagkabanhaw niya, nisulti siya, nga kung kang kinsang sala, inyong pasayloon diri sa yuta, pasayloon sa Ginoo didto sa langit. Mo na yang gisulti. Pagka banhaw sa Ginoo, pagkagabi nagpakita siya sa iyang mga gitutunan dito sa sulod sa balay. O kung sa isulti niya,
ang kalinaw ana kaninyo. Ingon nga gihatag sa akong amahan ang tanang otoridad kanako, ako sang ihatag kaninyo. Og unsa may gibuhat sa Ginoo, gihuypan sila ni Jesus, ang mga apostoles. O kung sa isulti ni Jesus, dawatan ninyo ang gahom sa Espiritu Santo. Tiyaw mo na, gihuypan sila, meaning ipadawat sila sa gahom sa Espiritu Santo. Unsay sumpay ato? Ang sumpay ato, ningon si Jesus, kung kinsang sala ang inyong pasayloon diri sa yuta, pasayloon sab sa langit. Ang kinsang sala nga dili ninyo pasayloon diri sa yuta, dili sa pasayloon sa langit. Katong panahon na gitagaan sila sa gahom sa pagpasaylo. Katong tagnaa gitukod ni Jesus ang sakramento sa kumpisal. Meaning, ang kabubuton sa Dios nga ang sala mapasaylo pinaagi sa kumpisal. Nga atong isugid ang atong sala sa pare. Ing ana ang pinaagi nga gusto niya. Dili kay unsay atong gusto. Mabasa nato sa Biblia nga ang Ginoo kung mangayo kitag pasaylo, pasaylood kita niya. Apan gisulti pud niya nga dapat nato isugid sa pare. Kanang ang uban nga mga igsoon nato sa ubang sikta, punit og Bible, basa, yamoingon din sila, dili na pwede ng kumpisal. No? Pero wala sila kabalo nga ang kumpisal na sa Bible. Maunay gusto sa Dios, iyahan ang pagbuot, dili na himo-himo sa pare. Importante para kay Jesus, gitudlo mismo ni Jesus nga ang para kita mapasaylo ang atong sala, no? Atong yung kining isugid sa pare. Mao na iyang kabubuton. Now, kung dili kita mangumpisal, kay kinsang kabubuton ang atong gituman, ato ang kagalingon. Kay ang nasulat sa balaang kasulatan, no? Nga atong isugid ang atong sala sa pare. John chapter 20 verse 23. Kung naamoy Bible, naamoy papel, isulat ninyo. Mao kana siya ang isulti, no? Pagkabanhaw, sa gabi nga pagkabanhaw, iya dayong gitukod ang sakramento sa pagpasaylo. Nganong wala man gitukod ni Jesus ang sakramento sa pagpasaylo, sa buhi pa siya, sawa pa siya mamatay. Siyempre, kay wala pa'y dugo nga napatulo sa krus. Mahuman na tulo ang iyang dugo sa krus, mao katoy kabayaran sa tanang mga sala, sa umaabot, sa mga lumalabay, o sa present. Muna nga angayan lang, nga gitukod niya ang sakramento sa pagpasaylo, mahuman siya namatay o nabanhaw. Now, unsaon sa mga apostoles pagpasaylo sa mga sala kung walay mutugan sa ilang sala kanila? Amen? Unsaon nila pagpasaylo sa mga sala kung wa sila kabalo unsay sala nga ilang ipasayloon? O unsa nila pagkabalo kung walay mutugan kanila? Meaning, ang pagsulti ni Jesus diri sa Bible nga John chapter 20 verse 23 nga kung kinsang sala inyong pasayloon sab sa Dios, o kung kinsang sala nga dili ninyo pasayloon, dili sab
pasayloon. Meaning ani nga kita dapat isulti nato atong sala sa mga apostoles. Nga kinsa man ning mga apostoles? Mao kani sila ang unang mga pare, unang mga obispo. Na kung wala ka kabalo sa Bible, dili ka kasabot, basa-basa lang ka, abi nimo kini nga sulti ni Jesus, gisulti niya ni para sa tanan. No, dili ni para sa tanan niya gisulti. Kinsay audience ni Jesus ani pagsulti niya? Ang mga apostoles lamang. No? Bisan pang imong usisaon ang mga ancient writings sa pagsugod sa simbahang Kristyanismo sa pagkapanahon sa apostoles, kakato silang gipang lutos, gipang hunting sa mga Roman. Katong panahon nila, ancient Christianity, naanay kumpisal. No? Bisan pa sa Old Testament, naanay kumpisal. Wa pa mo abot si Kristo, mangumpisal na ang mga tao sa pare. Isugid ninyo inyong sala sa pare. O wala ka na giundang ni Jesus, gipadayon ka na. So bisan pa sa una, sa history, mabasa ka sa ancient writings, makita nimo ang historical record nga ang mga sinauna nga mga Kristiyano nangumpisal. Kano sa aramang gisalikway ang kumpisal? Katong 1500s, meaning 16th century. Kinsay nagpaundang sa kumpisal sa ubang mga Kristiyano? Si Martin Luther, usa ka pare nga mirebilde, migawa sa simbahan, o nagpauso sa pagtulunan nga ang kumpisal dili importante. Dito na nagsugod. Pero gikan sa unang panahon, sa panahon ni Jesus, hantod karon ang kumpisal na ana. Unsa may kalainan sa kumpisal sa una ug karon? Ang kalainan sa kumpisal sa una ug karon, ang silot sa una, mga pinitensya nga ihatag sa pare, mas bugat kaayo sa una. For example, kung ang usa ka sala hayag klaro sa publiko, for example, pagpanapaw, example, murder, idolatry, nagsimba-simba og Diyos-Diyos, nagpatay, murder, hayag sa publiko ang sala, bugat kayo ang penance. Sa una, kabalo ba mo? Karon, makasala ka, adultery, usahay, moingon ng pare, o ne, pila ka maghimaya ka Maria, pila ka amahan mo, o rosaryo, unsa ba? Pero sa una, tibuok kinabuhi kang magpenitensya. Ingana ka strikto sa unang panahon ang mga apostoles, ang mga early fathers. Tibuok nga dili ka ang uban kung bugat pila ka tuig nga dili maka-attend og misa. Maka-attend sila pero taman lamang sa offering. Pag humana gani, pagsugod na gani sa offering, pagauso na to ang mga naay mortal sin. Pagauso na, dili maka-attend og kalawat. So, ang uban, mahuman ang ilang penance sa adlaw sa ilang kamatayon. Naana sila sa katre, nagtinga, diha pa sila tagaan og absolusyon. Ingana ka strikto sa una. Pasalamat kita sayon-sayon na karon. Huh? Kay ang mortal sin wala gina trato sa unang panahon, tiyaw-tiyaw lang. Serious kayo. Okay?
O ang nalimtan sa uban, sa atong mga igsoon, sa ubang sikta, nalimot sila, nga dili tanan nga gipangsulti ni Hesus nasulat sa Bible. Di ba? 3 ka tuig si Hesus nagwali. Kung nimo nang isulat ang tanang gisulti ni Hesus sa 3 ka tuig, dili paigo ng Bible ni Pisro kay na. Isa siguro ka balay o sa kasimbahan nga libro ang tanang gisulti. Kanang mga nasulat diha, mga pipila lamang sa mga nahinumduman, sa mga ebanghelista. O sigurado kita nga ang mga apostoles katong panahon na nga gisulti ni Hesus nga kung kinsang sala inyong pasayloon sab, sigurado kita nga paghumani itong sulti ni sa atong Ginoo, giusisa sa mga apostoles si Hesus kung unsa bagi pasabot ato. Di ba? Niingon ka, Lord, ganiha ba? Nga kung kinsang sala ang pasayloon sab. Palihog kuno ko, Lord, og explain me unsa gito imong pasabot. Di ba? I'm sure ang mga apostoles gipaklaro to nila sa Ginoo. Pero wala na gisulat sa Biblia. Ang gisulti lang ni Hesus. Katong mga explanation niya, di na to kinahanglan isulat sa Bible, kay taas na kayo. Amen? Mo nang malimot ang uban natong mga igsoon, nga kinahanglan mabasa gyud sa Bible para tuuhan, dili. Kay mismong si San Juan Evangelista nagsulti, nga napay daghang gipangsulti ang Ginoo nga wa masulat sa Biblia. O kining mga wala nasulat sa Biblia naa sa atong sagradong tradisyon. History shows that the telling of one sin in obtain to forgiveness is as old as the Christian Church. So mga igsoon, ang uban, ito mga igsoon, moingon, giimbento lang kaning kumpisal sa mga pare. Nga nung ilang maimbintohon, tungod kay gusto sila nga ang mga tao ma-under kanila. Para mahikta nila sa liog ang mga tao. Mao na nga nag-imbento sila og kumpisal. Mao na isulti sa uban. Pero nalimot sila nga kung giimbento pa rin sa pare, nga giapil pa man sa mga pare ang ilang kaugalingon sa pagpangumpisal. Dagang wala kabalo ini. Kabalo ba mo nga pati pare dapat ikumpisal nila ilang sala sa ilang kaubang pare? Bisan pa ang obispo dili makalikay sa pagkumpisal. Tanang tao nga gaginhawa required mangumpisal. Bisan pag Santo Papa naa siya'y ginakumpisalan nga pare. Tanang tao. Mo nang dili sila makasulti nga giimbento lamang ang kumpisal. Eh kung giimbento pa sa mga pare para hiktan ta sa liog, anong sila apilman? Dili ta nila apilon nilang lawas. Para sa ubang mga tinuhan, ang kumpisal usa ka bugat nga bagay nga dapat likayan. Ang kumpisal usa ka ngilngig nga buluhaton nga dapat ligayan. Pero sa mga nakatilaw na, sa mga nakasulay na sa kumpisal, makaingon kita mismo nga ang kumpisal usa ka dakong gasa sa Dios. Penance is one of the greatest gift of God. Nga naman, una sa tanan, ang benepisyo sa kumpisal, maprotektahan kita batok sa paglimbong nato sa atong kaugalingon. Mo ginay number 1 atong kontra nga atong limbungan ng atong kaugalingon, self-deception. Labi nang unsa may gustong isulti sa yawa nato, mga igsoon, mo na number 1 nga gusto isulti sa yawa nato. Okay ka na, kaning bation kag kabuutan, bation kag santos, buutan na ni mo brad, no? Buutan kay ikumpara sa imong tapad balay,
buutan kay kumpara sa imong classmate, kay gasimba ka, buutan kay ka, malangit yun ka. Mauna, bantayan ninyo, mauna isulti, kanunay sayawa. Relax lang, ay palabi, mabangga kas langit. Relax lang, malangit ka ba? Santos yun ka ba? Buutan kay ka, mauna isulti sayawa. Munang mag-relax na, munang mobilib na sa sarili. Mauna ang mga santos, kato mga balaan, dili magsalig, kanunay, magpinitensya, magbuhat sa mag-ampo, walay undang sa pag-ampo, pagpinitensya, kay di sila musalig sa ilang kaugalingon, hutik sa ilang kaugalingon. Kaya ang yawa, kanunay, magsulti, buutan ka na. No? Muna yung unang benepisyo, kaayuhan sa kumpisal. Maprotektahan kita batok sa paglimbong nato sa atong kaugalingon nga kunuhay. For example, ako sa ulitaw pa ko, immoral ko, guilty ako sa sala, premarital sex, natay mga girlfriend, dili ko proud ana kay ako ng agian sa purgatorio kung malangit mangyud ko, no? Pero sa una mihunong ko sa pagtuo sa kumpisal tungod kay na brainwash ko sa mga born again. Kaya mga kumpisal ko sa akong kaugalingon lamang, Lord, nag-premarital sex sa pagko. Pero kung ikaw mangumpisal sa imong kaugalingon lamang, dili nimo isugid ang imong sala sa pare, sayon-sayonon lang nimo. Ano man, perting sayon na, mayon lang ka, Lord. Nagtanaw na po kog bold, Lord. Nag-masturbate na po ko, nangawat na po ko, ano lang. Pero dili yung ka, ingana ka sincero kay sayon na. Pagkaugma, buhat na po. Pagkaugma, buhat na po. Kay sayon naman. Lord, sorry. Muna ang sakramento sa kumpisal, maalam nga ang Ginoo nga maprotektahan kita sa paglimbong sa tungkulingon nga abi nato nagmahay ta pero wala. Andam kita sa paghimo niini utro-utro. It would be so easy for us to fool ourselves into thinking we were sorry while we went casual for to sin again and again and again. Pero kung ang dautan ibutang nimo sa kahayag, i-expose nimo ang sala, imog yung imit lang sa pulong, isulti gid nimo, i-formulate nimo gikan sa utok o isulti sa pulong. Bisa pa lang ganing musulti ka sa dito lang ka sa sulod balay, isulti lang nimo, nanapaw ako, naglibak ako, lisod naman gani. Imong gi-expose ang demonyo, gibutang nimo sa gawas ang mga baho, gibutang nimo sa gawas nga mainitan, og imo pag yung isulti sa usa ka tawo, then we have to face the facts. God who made us and who knows our deviousness has blessedly preserved us from the danger of our own self-deceit. Muna mga igsoon, kung imong isulti sa pare, nagapakita nga imong gidawat, gipakaubos ang imong garbo, nagpaubos ka, o imong nagpakita nga ikaw handa maulawan, di mapuka maulawan kaya ang pare di mapuna mutugan, handa ka nga mutulon sa imong garbo nga isulti kini sa imong pagduol sa pare, imo nang gidawat ang imong pagpakaubos sa Dios. Amen? Bugat dili sayon mangumpisal. Mao na nga kabalo ang Ginoo nga nung gi-require ta niya nga isugid yun.
Next nga benepisyo is that it provides us with spiritual advice sa atong mga problem. Ang pare is trained, gitraining na sila nga makahatag og skilled advice sa atong mga sala nga para malikayan. No? Andam sila sa pagtudlo kanato, sama sa doktor nga andam sa pagtudlo kung say tambal. Way labot ana, psychological advantage. Kung imong mapagawas ang imong naa sa sulod sa imong dugan, makabaton kita interior peace and comfort. Amen? Lahi ra gyud to. Og makadungog ikaw nga naay nisulti nga, anak, gipasaylo ko na ikaw sa imong mga sala. Madungga nimo. Ikaw mga igsoon, na mga girlfriend, ganahan ba ka nga mo ingon lang imong girlfriend, tanaw-tanawon lang kaniya? Kung sa imong tanaw-tanaw, gihigog mata ka. Di ba gusto yung kaingnon sa imong girlfriend, I love you. Gusto ka makadungog, nga gihigugma ko ikaw. Dili lang ka gusto tanaw-tanawon. Niya kung ikaw mangumpisal, sa imong kwarto lamang, wa kay madunggan nga ikaw gipasaylo ko, praning gyapon ka, di ka mahimos, wala kay inner peace. Mo na nga ang Ginoo gipaagi niya gingana, dili para pagpalisod-lisod, para kita tabang para nato. Ningon ang usa ka psychiatrist, dili ni siya Katoliko ha, ningon siya, if all churches have confession, there would be fewer patients in our mental hospitals. Mo na yung sulti. Tinuod ka na. Kung naalang ko no'y kumpisal ang tanang simbahan, bisan pagdili Katoliko, kung naalay kumpisal, mugamay ang pasyente sa mental hospital. Kay dako kaayo nga katabang nga mapagawas na itong naasa atong sulod. Okay. Unsa nga sakramento ang makapaghiuli kanato sa Dios? Ang pinaka-importante nga sakramento nga mapasaylo ang tanang sala ug mapaghiuli kita sa Dios. Ang tubag bunyag. Bunyag ang pinaka-importante nga sakramento, tanang sala panas, original, aktual, tanan. Masumpay ang atong relasyon mo nang inang matao kita pag-usab. Bago tang tao, born again. Now, pag human sa bunyag, di ba nauli naman kita sa Dios? Pag human sa bunyag, usa lamang kabagay ang makapahimulag natog utro sa Dios. Pwede kitang mahimulag utro. Usa lamang kabagay ang makapahimulag ka nato. Unsa man? Mortal sin. Mortal sin lamang ang makapahimulag natog usab. Wa nay lain. Mortal sin lamang. Mao na nga gitukod ang sakramento sa kumpisal. Ang primary purpose sa kumpisal para mauli kita pagbalik kung gani sa kasamaang palad nakahimo kitang mortal sin. Di ba? Nindot kayo? Di ba? All right? Rock and roll to the world. No? All right kayo? Nga kung sa kasamaang palad, madagma kita, mahulog kita sa libaong, makahimo kitang mortal nga sala, na ay kumpisal nga handa, mo serbisyo ka nato, para mauli kung kita mahimulag sa Dios. Ato hinumduman nga kada mortal sin, mahimulag kita sa Dios. Naa ang sakramento sa kumpisal, sa pagpabalik ka nato. Okay. Kabalo ba mga igsoon nga sa kumpisal required kita nga isulti ang tanan nga mortal sin. Pero ang venial sin dili kinahanglan. Dili ikaw required nga musulti sa imong tanangan, sa imong venial sin.
para ang kumpisal matawag nga good confession. We are encouraged nga isulti ang venial sin, isulti tanan, pero dili ka required. Amen? But it is profitable, mas nindot kung imong isulti. But we are not under obligation. Kung imong isulti ang venial sin, mas makadawat kag daghang grasya. Grasya nga imong malikayan ang paghimo niini nga mga venial sin. Okay? By the way, ang venial sin pwede mapasaylo bisag dili sa sulod sa kumpisalanan. Ha? Pwede mapasaylo sa Dios. Moderitso ka sa Dios, Lord, sorry, namakak ko, ingong ko, wala ko nikaon, aning kindi, pero ako di nikaon. Kana, venial sin, di ako na mortal ang kaon ka kindi, no? Lord, pres na ako sa una, suguon ko balit o gutob. Kasabot mo gutob, isda, 5 pesos, grade 6 ko. 5 pesos, palit dito, 1/4 na sa gutob, 1/4 sa kilo. Palit ko isda, pilaman, 4.75. Anong 4.75 mandong? Ang 25, yung ipalit o ginanggang, no? Oo. Tingala pa kung ano, nadakpan ko sa, naibawan ko sa, tigbaligyak isda. Obvious day gayo. Nabay mo palit og isda, 4.75. Kaya di ay, ang 25 stabos, ay palit na ko ginanggang. No? Barato pang ginanggang sa una, 25 stabos. Nga na ako katiguang. Anyway, so kana, venial sin. Okay? So, pwede mapasaylo ang venial sin bisag wala ka na kumpisal sa pare. Moderitso ka, Lord, sorry. O, when your sorrow is perfect. No? Napag-isa. Kung gaduha-duha ka, nga ang imong gihimo, mortal sin, pwede nimong dili isulti sa pare. Doubtful mortal sin, di ka sure kung mortal sin siya, dili gani ka required nga isulti sa pare. Kasabot? Amen? Pero, kung isulti nimo sa pare, mas maayo. Mas maayo. Kung di ka sure. Father, di ko sure kung mortal sin ni, no? Na ako'y gigakos dito kalit, na ako'y gihapak, o sa ba, di ka sure. Pero di ko sure, Father, kung mortal sin eh. Imong isulti sa pare, mas maayo. But you are not required. Mas nindot na kay base di ay mortal sin, di. Ako ano? If we confess such sins, we should mention our doubt to priest. Example, di ka sure, nasuko ka, no? Nangasaba ka dito sa inyong balay, suko ka. Di ka sure kung katong imong pagkasuko, pagkalagot, mortal sin na ba to? So, pwede din mong dili isulti sa pare. Pero mas maayo kung imong isulti. No? Or, for example, naghuna-huna ka usa ka babae, nga, nakahuna-huna ka ba nga lustful thoughts ba? Nga sexual. Di ka sure kung nagpalami ba ka sa imong paghuna-huna or imo ba itong giabog dayon? Di ka sure kung mortal sin na ba to? Di ba? Kabalomantang ako maghuna-huna dautan mga sexual nga nalingaw kita, dugay gyud sa paghuna-huna, nag-entertain kita, that is mortal sin. Pero di ka sure niya tong takna kung giabog ba to nimo dayon or dugayan. So kung di ka sure, pwede nimong dili isulti. Pero mas maayo kung imong isulti. Okay? Take note lang, take note. We must be careful. Magbantay kita. Kay usahay, magpabuang-buang kita. May tag, bisag mortal sin na to, may tag, di gyapon ko sure. Di gyapon ko sure. Magpabuang-buang ka ba nga, di ka sure. Pero klaro na di ka ito. We must be careful that we not try to convince ourselves that a sin was doubtful, even when it is. Okay? Sa pagpangumpisal nato, required kita isulti kapila.
Father, I committed masturbation. Since the last time I confess, gikan sa last time nga nangumpisal ko, mga kalima, nanapaw ko, nangabit ko, nakipag-sex ko sa dili na ko asawa, kapila, gikan sa pagpangumpisal na ko itong last, mga ka-20, isulti nimo, dili kay nanapaw lang ko, tapos no, isulti nimo kapila, nangawat ko, pila, ang kantidad, kapila. Now, sayon lang ni sa mga sigig pangumpisal. Pero kato mga dugay na kayo, lisod ni. Imagine, pila na katuig, pila to, magkuha pa ka-calculator. No? God does not ask the impossible. Ang iya lang, kung dugay na kayo nga di na ka makasulti, estimate na lang, estimate. No? Mga 1,500. Kaya na, no? So, ang pinakasayon nga technique, imong ipon, kapila sa isa ka semana or kapila sa isa ka bulan. Importante, kapila nimo gihimo, isulti nimo. Okay? Tapos, isulti dapat nato kung unsa atong sala. Dili pwede musulti lang ka, Father, forgive me for I have sinned. Nakasala ako sa second commandment. Dili pwede nga moingon lang kag second commandment. Dapat specify gini mo. Kaya ang second commandment, pwede nagsulti kag blasphemy, pwede nag false swearing ka, nagtunglo ka, nag-curse, profanity, nagsulti kag mga way kapuslanan, dagan. Imong specify. Dili kami moingon lang kag Lord, I break the second commandment. No. O dili pwede musulti lang ka, Lord, nakasala ko sa ikaunom nga sugo. No, isulti ko, nangabit ko. Isulti gid mo. Okay? Dili lang moingon kag nakasala ko batok sa hustisya. Sosyal. Moingon kag Father, nakasala ko batok sa hustisya. Sosyal paminaw no, murag wa kay sala. Isulti, nangawat ko, no, kawatan ko, Father. Okay? Pwede gidamage na ko ang property, giguba na ko ang reputasyon sa usa ka tawo na sin against justice na. Imo siyang usa ka brother, libako nimo, dauto nimo siya, giguba nimo iyang ngalan. Sin against justice, isulti gid nimo. Pero dili kinahanglan isulti nimo ngano. For example, mangumpisal ka, Padre, nakasala ko, gidumta na ako ang akong brother-in-law. Yan na lang, sakto na na. Dili na kinanglan. Tungod, Father, sa kaadlaw, nagkuha may bugas. Paguman, iyan ng kwan, nang mintaha siya, pagbahin na mo, mas dagan ang iya. Paguman, iya kong giilad. Tapos, ayaw na na. Ayaw na ng detalye. Kay daghan pang mangumpisan naghulat dito sa gawas. Diretso, gidumta na ako ang akong ugangan. Ana, di na tungod Father, kay ano man siya, di ba Father, kung ikaw sultihan, di ba sakit? Di ba Father? Di na nakasulti lang po ko ato, tungod kaya, dili na ingana. Kaya ang padre, maluoy mo sa pare, perting luoyas pare, maminaw sa inyong mga detalye. Straight to the point. Ang guideline na, confession should be around not more than 5 minutes. No? 5 minutes, taas na na. So, detalye, isulti, kapila, nangawat ko, kapila, that's it. Okay. Now, importante po, nga imong isulti, kung unsay sitwasyon. Kay, ang usahay, kung imong isulti ang sitwasyon, diha may bawaan sa pare kung unsa kabugat imong sala. Now, for example, mayroon kag, Father, nangawat ko og gold-plated nga tasa. Pero, wala ka balong pare ang gold-plated nga tasa, kuan na ito, chalice. Dapat isulti nimo nga chalice gyud. Kay walay labot nangawat ka,
napag yung kay sala nga sacrilege. So doble imong sala. So kung musulti lang ka gold plated nga tasa, mora to imong sala, pero akabalo duha day imong sala, sacrilege pag yun. For example, may mga padre, pasaylo ako kay nangawat kog pisi. Tinuod, pisi ra gyud. Pero wa day kabalo ang pare sa tumoy ato nay baka. No? So imo yung isulti ka, kuan dili kay magpalusot-lusot ka. Okay. Namoingon, it is not enough nga moingon kag nag-bear false witness ko na makako sa akong testimonya. Dili na pwede. Imong isulti nga tungod sa akong sayop nga testimonya sa pagpamakak, ang tao nabawian siya og lote. Napriso siya nga wa siya sala tungod sa akong sayop nga pagtestimonya. Isulti nimo na. Kay abi niya sayop lang nga testimonya. So ang penance nga iyang penitensya nga ihatag nimo gaan lang, pero di ay naapag yun kay sayop sala batok sa hustisya. Tungod na nawad-an na priso ang tao or nakagawas ang kriminal tungod sa imong gisulti. Dili lang kay pagsulti sa atong sala, kundili giunsa nato pagsulti. Dapat ang pagsulti nato sala nga naay pagpakaubos. No? Dapat pagpaubos sa imong kaugalingon. Kaya kinsay atong giadtuan sa pagpangumpisal? Si Jesus. Ihilatag nato ang atong sala nga walay pagpakaruning nun. Kay kabalo man kita nga si Jesus bisa pagtago-tagoon nato, kita niya ang atong gibuhat. Tapos dili nato isulti ang atong sala sa pinaagi nga dili makasabot ang pari nang patuyok-tuyok ka ba? Patuyok-tuyok kay maulaw ka. Pader, kabalo ka man ni pader, nene. Daghan pa kag pasikot-sikot nga ang pari malibog kung unsa imong sala. Kay di ay naulaw day ka musulti sa imong sala. No? Pero sa atong mitang Padre bendisyon na pasaylo ako kay nako sala. Sa sala nimo namang ko'y duha ka kulasisi. Ang mga palisod-lisod ba nga di kasabot. Yang pare foreigner dili kasabot og kulasisi. Nya iyang gitanaw ang dictionary unsa man ning kulasisi? Usa ka klase sa langgam nga lami galamon. Pwede ba ako na lang usan nimo ka kulasisi? So isulti nimo nga dili lisod nga masabtan ka. Ang uban tuyuon mga paliko-liko para kunuhay murag mugaan paminawon nga dili makaululaw ang iyang sala. No? Napay mga nakahimo man ko na ni Padre, pasaylo ako kaya ako nakasala sa man nangabit ko si Mrs. mangod Padre, kuan mangod wala mangod diri kanunay bruha kayo napay mga kuan. Padre, bendisyon ako kaya ako nakasala. Dako kog baba. Kaya ako mangong abana, Padre, dakog itlog, tapulan, tapos dili mangitag trabaho, mauni para bulang, para hubog, tapos ingon ang pare, Mrs. pasudla imong bana. Nga naman, tagaan ako siya absolusyon, pasayloon ako siya sa iyang mga sala. Ako may nangumpisal, ang sala man sa imong bana, imong gisulti. Imbis imong sala, nangita na kagrason. Sa pagpangumpisal, ang imong sala isulti, ayaw pangitag rason. No? Kay kabalo ang Ginoo. So, usahay mangita pakitag bungol nga pare. Para tapos mangitag, Padre, bendisyon na ako, kaya ako nakasala. Unsa imong sala? Nangabit ako. Unsa to? Nangabit ako. Ato bang ananaon? Sultihon na itong paspas para dili na mga... No. Ayaw mong kadlok. Ang pare, di gina musulti. Bisa pagtorturo na, di gina musulti sa inyong sala sa uban. The moment nga sila musulti, maundang sila sa pagkapare. Dako kayo na nga sala, mortal sin. So, nanumpa na sila. Tinatawag na seal of confession. Bahala na kung unsay hunahunahon niya nimo, sala na niya. Kung ang pare nang umpisal nimo, yung
Sumayon ka, Father, nag-masturbate ko. Nya, matanaw siya nimo, muha na siya, nanapod ni. Ang pare nakasala. So di siya pwede mangingana. O dili niya pwede gamiton nga example, di niya pwede i-chismis sa ubang pare. Ayaw mo kahadlok. Kay naay ginatawag ang pare nga seal of confession. Remember, every time we confess, it is Jesus Christ that we go. Ang mga pare nato, they are representative. Pero sa tinuod, si Jesus, yun ang atong yatubang. Okay? Napatay 10 minutes. Let us share ang atong mga kasinatian bahin sa confession.